Okay, so naa ako dire gamay nga globe nga akong gipalit sa Unitap. Kay actually 19 pesos lang ni siya kay katong ako ang bata ka magulangan ako is nag-modular siya and then ako siyang gi-introduce sa globe. Okay, so mao niyang kalibutan. So kita na to sa ato ang map sa ato ang globe nga of course na siya mga different nga islands, mga regions. Okay, so parts ako ang sa kanang itudlo sa to ang mga kabataan is unsa ang mga different nga mga trabaho. So sa ilahang module kanang modular man sila karon is naay police katong manakop og mga bad nga mga tao, and then mga doctors ug mga nurses mo ayo sa mga masakiton. Okay, naay mga teachers kana siya. So akong siyang gipangutana is unsa man ang imuhang gustong buhaton initako nimo. So kana siya, so niingon ko nga you want to be a doctor, siya nga dili siya ganahan ng doktor. Gusto ka gan mahimo og nurse, di po siya ganahan nurse. So akong tanaw, so unsa man imuhang gusto nga i-work inibig nimo, siya nga gusto siyang mag designer. Sige, so mo na iyang gusto nga designer. So ngatong makabataan mao din na ngatong makabataan kung unsa ilahang gustong buhaton ato ala na silang suportahan. Okay, so kana sila suportahan nato nga i-feed nato ang ilahang curiosity ba. Okay, pero di na mao atong isgutan karon natay lain nga topic kana. Ang atong isgutan karon is unsa ang pinakanindot nga trabaho sa kalibutan kana. Okay, unsa ang pinakanindot nga trabaho sa kalibutan para sa imuha. Okay, so ako ang akong trabaho is I am a college teacher. Okay, so na nako sa ika 13th year nako, 13 nako katuig nga college teacher. Okay, so for those years nga 13 years na is daghang kay kog experiences. Naiuban nga ingon nga ang pinakanindot is kanang mga doctors. Ngayon of course naiuba kasagaran sa mga doctors is nasa city is daghang pasyente. Okay, so nindot ang ilang kahimtang mga lawyers kana sila. Okay, and then what else, mga engineers, mga nindot kaayo, mga teachers, teacher mo ipinakanindot gyud daw kay nga naman mao man ni sila ang mohimo og other nga mga professions. So maora ni ang profession nga mohimo og lain nga profession, mao ni siya ang teaching. Okay, so napot, pero what about those mga non-diploma mga non-diploma nga mga trabaho, are they not the best? Diba? Di ba sila nindot? Okay? So mo na akong gusto nga i-discuss sa inyo ha. So unsa man ang pinakanindot nga trabaho sa kalibutan? Okay? Para sa ako ang pinakanindot nga trabaho sa kalibutan is katong trabaho nga take note nga any work, okay, bisag unsa nga trabaho nga maka-contribute sa society, okay, for the good of the society. Okay, so mayroon taong doctor, yes, that's the best job in the world. Okay, kaya nga naman they will heal people. Okay, mga nagsakit-sakit na to, mga doctors, mga nurses, mga medtech, mga radtech, or sa panang mga hospital related ng mga jobs, that's actually a wonderful job. Okay, what about engineers? Okay, mohimo sila og mga buildings, mga roads, what else, mohimo sila og mga industries. Okay, those are actually wonderful jobs. Okay, what else, mga teachers kato kong giingon, because they teach, they actually mold, ang mga teachers mo mold sa next generation. Okay, na po yung mga scientists, because they actually create wonderful things, mga inventions kana sila. Okay, so what about ang kaning mga vulcanizers? Okay, mga vulcanizers, that's also a wonderful job. Kaya nga naman ang mga doctors may sakyanan, okay, ma-flat. Okay, mga lawyers na sakyanan, ma-flat. Okay, what else, mga engineers, mga teachers katong mga white collar jobs. Okay, mga managerial nga mga jobs, mga flat ang mga sakyanan, mo ato gihapon na sila vulcanizers. Okay, mo ato mga mekaniko. Okay, so kana sila. So what I am trying to say is that regardless of what you do, bisag unsa pa na ang imuhang gitrabaho karon, whether it is a 4-year course or nakahuman ka sa PhD or himo na ka nga manager, or it is a 2-year diploma
or high school graduate ka or elementary graduate ka, whether you are a farmer, you are a kaning mechanic, okay, what else, you are a kaning naka sa janitorial or sanitation na job, okay, sa security, it doesn't matter. Okay, it doesn't matter as long as you are happy with what you are doing, and as long as wala kay giyatakan nga tao sa imong gitrabahoan, as long as it is honestly nga gihimo nimo imong trabaho, then that's actually the best job in the world para sa imo. Kung happy ka sa imong gitrabaho, kung honest ka sa imong gitrabaho, wala kay giyatakan sa imong gitrabaho, then that is the best job for you, because saan man nang dagko kay kakita na makapalit tod ka og mansion, makapalit ka og sakyanan, anything that you want mapalit nimo, pero illegal money ang source of income, diba? So bati gihapon unsaon man na imong posisyon nga taas tod kay kag posisyon sa company, pero nangyata ka og mga co-employees nimo, especially sa katong mga subordinates, that is still not actually the best job in the world, even though nga hayahay imong kahimtang, pero do you think that nindot ang imong pag-angat sa kinabuhi? Okay, so that's yeah, because dili tanan nga kwartahan, take note, dili tanan nga kwartahan, dili tanan dagkog sweldo, dili tanan nga dagko kayo kanang mga income sa kinabuhi, hayahay. Okay, naamo na yung mga dinagko po na ilahang mga problema, pero dili po tanan nga kung low earner gani ang mga tao is alaot na po nila ang kinabuhi. Okay, kaya nga naman daghan kay ko kaila nga minimum ang ilahang income, pero nganong magmalipayon man sila. So you see, money is not really kana bitaw, dili siya nindot nga sukdanan kung nindot ang imong trabaho or dili. It's actually how happy you are in what you do, and then unsa ang imong contribution sa imong gitrabaho for the betterment, take note na, for the betterment of the society. Mao na mga higala, kung unsa imong gitrabahoan, padayon na siya. Kung nalipay ka sa imong gitrabaho, padayon na gyud na siya. Kung wa ka giyatakan sa imong trabaho, padayon na gyud siya. Kung naka-contribute ka sa overall growth sa imong society, sa imong family, padayon na siya, because that is the best job in the world. That's all, mga higala. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, Bisayang Vlogger Eduardo Pena, and sa atong Facebook page, Bisayang Vlogger Eduardo Pena. Maorang yun gihapon. Higala, kung na kay gustong storyahan, doon rin kay Mastorya ta. Okay, so God bless us all.